Hello mga igso, kana siya nga dili na siya pare. Hello mga igso, kana siya nga dili na siya pare. Aduna kabayo mga pangutana sa atong pagtuong Katoliko. Ayaw kabalaka ka ikaw tubagon sa litra or litra. Hello mga igso, welcome back to my Facebook page and welcome also sa new Facebook page name. It is Cute Christian. It is acronym of Catholic until the end. Ato ang isigutan karon nga igsuon ang kining kabahin sa Dancing Priest. Luoy kayo ang atong ubang mga kaigsuonan nga mga protestante o kun dili katoliko nga ingunta nga nag matinud-anon silahang serbisyo nga naglikay sa mga sayop nga mga pamaagi sama sa pagpanglibak o pagpanaot sa lain nga mga pagtulunan. So uban nga mga kaigsuonan nato nga dili katoliko sama sa ilabi na sa mga INC o kun Iglesia ni Cristo or uban pa nga ingon ta nga dili katoliko or uban pong born again nga bisan og unsa na lang nga paagi ang ilang himuon nga madaot ang katoliko. Atong natawon ng video kung giunsa nila unsa ilahang gibuhat nga madaot ang katoliko. Kung nakita ninyo mga igsuon, dili siya maayo nga paagi sa pangdaot. Ug naa mo ikasaway, so pwede man mo nga mo istorya sa lain nga paagi. Ang kana siya dili na siya pare. Tungod kay ang sumala sa ako ang research, ang kana siya gitawag sa skull cap kanang sa ulo o kalo nga color white. Walay ordinaryong pare magsuot ni ana. Muna nga ang uban nga naghimo na ni, responsable sa paghimo na ni is palpak gihapon, dili mao ang ilahang paggamit. Tungod kay ang skull cap o kon sa chito ang tawag, ang sumala sa research, ang color sa skull cap o sa chito ang magsuot niya na depende sa rangko. So ang white, ang may magsuot og white only Pope o kon Santo Papa. Then sa red for cardinals and violet for bishops and black for others. So karon kita kayo nga sayop palpak nilahang pagpangdaot kay usar man ka po sa tibuok kalibutan. So kana nga Dancing Priest dili na siya klaro kaayo kay usar man ka po. Wa may lain magsuot og puti only po. Nya kay sa tibuok kalibutan usar man. So sakpan gihapon sila. Muna nga kaya akong gihimo isip ko sa ako ka Catholic faith defender, igo lang ko sa pagdepensa sa uban nga gusto yung mga mangitag paagi nga madaot ang katoliko. Okay? So, kini siya nga sitwasyon, ako lang ning gibuhat alang ang usab nga ang uban nga ma-aware nga dili tinuod kini siya nga Dancing Priest nga pare. Kung dili gihimo ni aron madaot ang katoliko. Thank you, and I am proud as a cute Catholic until the end.